Hey guys, welcome back to my video. Karon aniya na sad kita sa suba kaysa kainit sa panahon. Ang suba ra gyud ang makasulbad sa problema sa kainit. Sa kaigang sa panahon aniya na diri na pod sa suba kauban ng mga igagaw. Naidalang balon ginagmay para dili laay ang pagtambay diri sa suba. Kay nakahumol naman sa suba, nagsigiya na sa dugkuskos ang mga kanahan sa ilang sinilas na hugaw. Hala, sige, kuskus, diri kuskus didto. Before mahumaning video, ayaw kalimot, i-follow ko sa akong FB page, Billy Oriel, ay napagduha-duha, og i-click na. And finally, giabot ragid sila guys, ang among mga gagaw nga pinakagwapo, nagdala sa saging ug manggang among kaunon karon diri sa suba. Nag-strong na gyud ko guys, kay gutom na kayo, lami na kay ikaon sa saging nga parisan ug ginamos. Diri sa mga guys, dili kompleto ang yung pagkaligo sa suba kung wala may balon nga saging ug mangga nga parisan sa ginamos. Tungod sa kalami sa saging nga giparis sa ginamos guys, among isa kay gagaw nag-emote dira sa suba. Nakahuna-huna siya kay nganong wala siya gipili nga gihatag na niyang tanan pero dili gyud sapat. Pero atik ra. Anyways guys, sadagid sa liguan diri nga suba kay aside sa kabugnaw sa iyang tubig, bugnaw landong pud siya kay nay mga kahoy kilid sa suba. Sa kainit sa panahon guys, mag-amping tantanan, permi ta mo inom og tubig ug maligo sa ta permi. Thank you so much guys for watching my video. Ayaw kalimot i-follow na ko sa FB page ug napo ko YouTube channel, Billy Oriel lang gihapon. Daghan kayong salamat sa pagtan-aw sa video guys. Dinhira ko taman hangtod sa sunod video na pod. Goodbye and have a great day.